Padulong naman ta kumukaon mga idol. Unya, si Migo Kulapo, nakitaan man ako hinuon. Sa akong damgo, ako na lang siyang gistoryahan mga idol. Kinikuan Migo ba? Nang nako istoryahan mo ba? Damgo ko gabi? Idamgo li ko gabi. Tuator niya. Nasakit ko no ka? Ako? Nasakit ko no ka Migo, kaya ba gagawin sa'yo mong sakit? TV ko no. Di mo to. Ako ra ba? Lara ba kay kog dila? Lagi la. Di ka makahatol na ko, Migo. Ay. Kaya tanda ko, bisa kinsa ra ba imong giinom biya? Dili ko nung magsilbi niya mga idol. Bakit ko radal, Migo? Kani ako bananaw, Migo. Lapot. Dili ko nung na mahitabo mga idol. Kay kilatison man niya ang iyang mga kainom. Sa tagay, dili kapil ang mga masakiton. Di tanaw na nadako ang suit sa emperador. Lagi, pero mao lagi. Ako Migo, tagsar gini. Kaila kang Nostradamus wala? Nostradamus. Kaila kang Nostradamus? Ako siyang gipangutan na og nakaila pa siyang Nostradamus ang magiitang mananagan. Bombahan ang World Trade Center sa Dol, salamat kay Dol. Mga followers na. Migo, katong bombahan ang World Trade Center ba dito sa United States. Gipanagan to Nostradamus. Ibaw ka kung sa iyang tagaan. Bombahan. Kami mamahor mi og dila. Lahat jud kay mi dila. Kita tinuod. Lagi tinuod lagi na. Yawa ko gamanan de ay. Nganong gidamgo mo ko to be nga gi-TV ka? Dibuhay kita ba gingon na TV ko? Gidamgo kay kuno kay Ay damgo. dilir ba layo ang dilir ba layo ang posibilidad no kay ngano taka ka ginom-inom. Ato. Una na ko mag tapan ako kano. Ako dyan na hikapon niya bukton. Ay, Di ko nung hikapon ang bukton kay basin ko nung masakiton. Inigikat na ko sa bukton. Di ba ganak baydol? ay. Baydol na babae. Uy, naunsa ni kalit o kalikoy ang among istorya. Himbabay naman no ay gilitok niya. Ay, kadelikado naman ni Chris TV. O dudahan na hinuon kasi mong asawang na mabay ka. Lain la istoryahin niya ni Migo Kulapo man ay Chris TV. Diba bakas kung damgo Migo? Unsay gistorya nimo? Nakigda naman lang ka, di na kagbangon. Yan na ka. Pusakal! Tinuod gini akong damgo mga idol. Pusakal mo juga, tambali ko na ko. Yan na ka. Yata lisod kong tambali mo. Wala na. Tanan ko, rindido na mo juga padong. Ikaw, wala na amigo. Ni aksyon siya kabalakas akong damgo mga idol. Kay damgo pa lang na, tiwasan man siya hinuon. Ato-ato lang ba? Sumpaa na, gina. Hindi sumpaon yun na. Kung matinuod gini akong damgo Migo, matinuod gini akong damgo Migo. Murag na kuyawan gini siya. Kay sa una Migo, kaani mo guni. Nagdamgo ko, makaana jud ko ba nga akong damgo tinuod ngano? Ngano makaingon ka nga tinuod? Nagdamgo ko atong niagi nga mabuntis akong iring karong buwan na. Nabuntis gyud Migo. Akong iring. Si Migo Kulapo purting katawa aki, dili siya motuo sa akong istorya. Pag istorya na klaro eh. Wala ko ni klaro nga akong istorya. Nga oy.